Usa sa mga importanteng pagtulunan nga makuha nato sa atong ebanghelyo karon, apil na sa mga pagbasa nga dili gid ta kakitag Ginoo, di gid nato siya makaplagan basta way kahayag. Dili gani kahayag ang atong gisunod, di gid ta kakitag Ginoo. Aka mo mangita mo usa ka butang unsa may una ninyong buhaton? Pagmong suga o pasigaong suga? Hinaya ninyong tingog ko yan. Nang mangita mo ba panahon sa gabi o diha bas inyong balay, ngita mo ngadto napasok ngadto sa lawom, saman pagmong suga o pasigaong suga? Kana dugayan nga mo tuban. Oo na, si Herodes tungod kay galunang man siya sa sala, naa siya kangit-ngit. So kanang mga taong makasasala, naanas kangit-ngit, kay ang sala kangit-ngit man, di gina sila kakitag Ginoo. Muna kung gusto gani ka nga makakita ka Ginoo sa imong kinabuhi, biyai usa ang kangit-ngit, ang sala. Lingya imong tupad. Ing na ngit-ngit imong life. Ing na kuno ba? Ing na ngit-ngit. Kinsa dinhing mga asawaha nga pagmata ninyo karon, nakita ninyo ang Ginoo sa naong sa inyong bana, ta sa kamot. 1, 2, duha ra ka buok. Nganong di man kakita ang ubang asawa, kay naa may sala. Unsa mang salaa? Ang ilang garbo, ang ilang kalagot sa ilang bana nga nagtumpi-tumpi na, ang ilang mga kahiubos, ang ilang mga frustrations, kay mga demanding man kaayo. Kinsang mga banaha dinhi nga karong adlaw pagkakita ninyo sa inyong asawa, nakaingon gyud mo, Lord, salamat nga imo kong gihatagan og nindot kaing gasa. Taas ang kamot. Naasay mga tulo ka buok ba na upat di ay. Pobre hagid in town. Pulos gyud mga sad-an. Kinsa ninyo ang nakaingon nga pagsud gyud nako, Ginoo salamat mopalit na sad mirog slat. Taas ang kamot. Jute ra di ay makahinomdom og slat, no? Basta kita nako. Nindot on tana ikakita ninyo nako ang musudes yung unahona dili, uy, Spaderciano, malingaw na sa taron ani magwali ni dili. Kana gid untang ini kakita ninyo nako, ala mo palit ay kog slat, uy. Ana. Kamusang maminaw nako sa online, uy, mo palit ay kog slat. Ana, no? Mga igsoon, kining bituon, pwede ni nato i-relate sa mga models. Di ba sa atong showbiz naman tayo gitawag og starring or stars, naasay superstars, naasay mga megastars. Nya kani silang mga stars, mga starring sa salida o sa kinabuhi, mao ni kasagaran nga mo guide nato sa atong kinabuhi. Muna ko nang imo ganing star nga tao, imong idol, tawgon mo na ros mga modern nga termino social media, idol, kana ganing nagpa-colors buhok, mo color sa na imong buhok. Nya kung nangiskis siya kilay, kiskis mo nagkilay. Nya nagsige na silang premarital sex, uyab-uyab pa, magsapwang-sapwang dayon nga nakatupis adto sa beach. Ikasan mangita sa kag-uyab, nya magsapwang-sapwang sad mo ngadto. Unsay model ba? Nya kung ang atong modelo, balaan, makakita sa tagbalaan. Kung ang ato ganing modelo, makasalanan, ang mga sala sa dangatong makita. Ngilingya imong tupad. Nakinsaroy imong idol. Na ba? Una, kung mangita tag Ginoo, kita ba, mga Katoliko ba? Kung mangita tag Ginoo, gihatagan tag mga santos, mga models ni sila, gikan ni Mama Mary, Saint Joseph, mga apostoles, mga santos,
Mga kaila na to mga santos, sama ni Mother Teresa, St. John Paul II, nakaabot naman taan kani Santiago, man takaabot San Vicente, wa sa takaabot, San Roque, wa takaabot, si isa pa man. Karon hapit na masantos, Bishop Chupilo Kamomot, ako makipabot St. John Paul II, kato kaabot kita ato. Unya, ang mga idols nato, mga santos, ug ang mga santoson o kinabuhi. Kanang mga buhi pa ba, ng ilang kinabuhi, balaanon. Unya, kinsa man ang nindot gid unta, ang atong mga leaders. Leader sa nasod, leader sa simbahan, leader sa pamilya, leader sa mga organizations, o sa mga movements, diha sa simbahan o sa katilingban. Sila ginaunta mo'y atong himuon nga idol. Kanindot unta ko ng atong mga leaders, magdaag yun og kahayag, dili kangit-ngit. Sa atong mga leaders sa atong nasod, kinsa may nagdaag kahayag aron ta makakita og kaayuhan og kalambuan sa atong nasod. Kaning administrasyong Marcos, Duterte o Dilawan. Tulo lang kabuk atong mensyonon. Kaya mao man ni sila yung mga gitawag nato mga idol-idol nga mga partido dinhi sa atong nasod karon nga nag-ilog aning 2028 nga eleksyon. Kinsa man dinhi mga modelo, Marcos administration, Duterte administration o Dilawan, Pinklawan administration. Kinsa kanila ang murag konsundo nato, posible gyud nga makakita gitag kaayuhan. Mao nay atong sundon, pero og ang ila ganing gipakita kangit-ngit, way kapaingnan, di ta mosunod. Di ba? Asa man kapadong, mabangga lang ka, mahuog lang ka, mamatay ra ka. O kung sa may mga timailhan nga ang maong kahayag or maong tao maghatag natog maayong kinabuhi. Tanawa ha? Klaro asa padong, dili hanap, dili pamasin. Ang mga mga maalamong tao katong atong gitawag og tulo ka hari, klaro kaayo ang ilang padulngan. Niabot sila sa didto sa gingharian ni Herodes og iyang gipangutana, asa mang dapita na tao ang hari sa Israel. Ang ilan na lang ang specific nga lugar, pero kibaw na sila nga mao na to ginghariana. Ang hari nga si Herodes naratol siya kay wa man sa kibaw. Unsa kibaw? Motong niingon na lang siya, pangitaan ninyo ha, kay klaro man gid ang inyong guide. Nyag makit-an ninyo ing na lang sad niya ko. Pero ang iyagong tumong ato dili pagsimba, ang pagpatay mas bata nga bag-ong hari. So tan-aw nato ng mga tao nga klaro ang ilang vision, mission sa kinabuhi. Unya unsa may mission, vision sa kinabuhi nga gihatag yun sa Ginoo nato nga ang tanang katawhan magkahiusa. Kanang mga tao bitaw, mga leaders nato nga mo promote yun og unity, dili disparity or division. Matod pa sa ikaduha natong pagbasa, niingon si San Pablo, gitagaan ko aning maong misyon aron pagtudlo ninyo, pagtug-an ninyo sa tinago sa Dios. Ug unsa may tinago sa Dios? Unsa man? Unsa may gisulting San Pablo sa atong ikaduhang pagbasa nga mao'y tinago sa Dios? Ang makatubag, malangit. Wa man mo naminaw. Ningon dire,
Ang tinago mao nga pinaagi sa ebanghelyo, the gospel of Jesus, ang mga dili Hudiyo sama sa mga Hudiyo makadawat usab sa mga panalangin sa Dios, mga bahin sila sa usa lamang kalawas. So ang tanan gid ang tao giisip gyud Ginoo nga kauban ta sa iyang lawas. Nya kinsa tong mga tawhana nga mag-promote niining maong kahiusa, maoy makakita Ginoo. Ngilingay mong tupad ing na wa kay gikalagutan karon. Ing na ba? Ing na wa kay gikalagutan. Nganong wa man mo nang lingi? Na lingi alang ba ing na wa na kay gikalagutan? Kay naa kay usa nga gikalagutan, naa kay usa or pipila nga imong i-reject, wala na. Wa na ka nag-promote sa ebanghelyo, di na sad kakakita Ginoo. Mao na si Santiago, sila San Pablo, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, sa ilang paningkamot nga ma-promote ang unity, nangamatay sila. Hasta sa Jesus nagpakamatay para lang pag-promote sa ebanghelyo. Kaya ang ebanghelyo ra man gyud maka-unite nato. Dili man ang mga balaod sa yuta. Balaod ato sa yuta karon, maglalis ang ICC. Kinsa may sundon? Ang ICC o ang Amerika o ang Russia. Kaya ang ICC ilang gi-isyuhag warrant of arrest ang leader sa Israel o ang leader sa Russia. Karon sad ang Russia mi order sad og warrant of arrest para sad sa mga judges sa ICC. Unya ang Amerika mi sanction sa ICC. Kinsa maroy masunod ani nila? Bungkag lampinig naman Ang atong Pilipinas ni cooperate sa ICC, tuwa na priso si President Duterte. Sugod pa atong Marso last year, hapit na mo 1 year. Wagya po'y klarong hearing. Kinsa maroy balaod ani. So dita mo base sa balaod sa tao kay mabungkag rata. Ang importante kanang balaod sa tao nga nahasubay sa ebanghelyo nga nag-promote og kahiusa. Karon kinsa may nag-promote og kahiusang tinud-anay? Administrasyong Marcos, Administrasyong Duterte o administrasyon sa mga yellow o pink. Musugod na tarong pamalandong kay hapit na raba ang eleksyon. Sige mamugdoko diha. Moingon ra ba din mo pader? Ayaw sige anang hisgot anang politika. Nahibaw ba mo nga bisan gani ang imong kumingking mapandol, mohonong ang imong tibok lawas. Sakto dili. Nganong nihonong man ang tibok lawas na kumingking ra man toy napandol. Kay ang sakit sa kalingkingan, sakit sa buong katawan. Matod pas panultihon sa Tagalog makana, sayo pa sa kaniya kung Tagalog. Unya ka ng politics. Usa man na kadako kaayong aspeto sa atong kinabuhi dinis kalibutan. Nganong di man nato hisgutan og i-relate nato sa ebanghelyo haron ang ato mga politicians o kitang mopili mahimo sa utang guided by the gospel, not guided by the errors and sinful thinking of this corrupt nga mga tao nga mipatay na natog daghan kayo labi na distong parokya, daghang nangamatay tungod anang ilang korupsyon. Muna ato gini siyang pamalandungan. Ang katapusang challenge nga ikaw karon nga ni Simba og naminaw aning maong wali, mahimo gid unta kang idol, mahimo unta kang star nga mudan-ag sa imong palibot. So kinsa dinhing mga parents nagikan karon mo commit na gyud, Father, ako gyung himuon akong kaugalingon nga model ko sa akong mga anak.
Tasang kamot. Andi mo isa, mga yawanon nga ginikanan. Nganong di man mo isa kamong uban? Wa mo'y mga anak. Ang jutay ramang kaayo. Usbon ako ha, kinsa ninyo ron atubangan sa Ginoo o Mama Mary nga, Pader, mahimo kong star kahayag sa akong pamilya. Ako ginang gamiton ang akong tanang abilidad. Gamiton ako para mahimo kong model sa akong mga anak. Tasa kamot. Wow, nidaghan na. Kinsa ninyo, moingon, Pader, mahimo jud kong model nga parishioner dinhi sa Compostela o model nga online parishioner. Tasa kamot. Na jutay na kayo. Mao nay problema nato karon. Nya unsa may usas ti mailhan nga model ka nga parishioner? Kung sige kag palit og slot. Kay wa may laing makapayunite nato kanira man yung slot. Ang dato og ang pobre, ang bata og ang tiguang masakiton og way sakit magkahiusa kita diha. Kay kun magsigi ta anang dunit-dunit, magsalig lang ta anang mga dato, luoy kayo ang mga gagmay. Mao nang wa kita dinhi, wa tay announce, sige lang mong palit og slot og karon ako mong i-update sa atong slot. Ang atong grace dako na taghalin. Niabot na og 162,903 ang atong halin. Napay 537,097 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 70 slot challenge nga tag 7,305 na ang atong nadawat. Ang atong PPSC, ang atong halin niabot nag 85,360, napay 14,640 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Mao ni ang atong gigamit ang PPSC kaning tanan nato mga developments dinhi, mga projects nga inyong nakita sulod o gawa sa simbahan. Mao ni atong gigamitan. Nya naa ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 189 na sad ang atong nadawat. Ang atong DPR niabot nag 27,223 ka slots, tag 100 pesos per slot. And this week magsugod na ta pagtrabaho mga balay. 45 na kabalay ang atong gibana-bana nga ma-covered aning maong mga slots. So pakpakan nato ang namalit og slot. Salamat kayo. Naara ba say mga gipalit nga slot nga nasaag kay wa magsunod sa atong pamaagi? Unsaon man pagpalit og slots? Una, diha sa atong mga lamisas gawas o sa atong opisina, makapalit mo diha. Unya, pwede sad sa atong mga bank accounts nga niya karon sa atong screen, atong ipakita. Kana mo'y sunda ha? Nya, pwede sad sa atong mga GCash. Open pa ron ang among mga GCash, labi na ang akong GCash account. Ayaw yung ihatag atong laing mga accounts nga wa aning atong screen. O, pwede sad sa kwarta padala, bisan asa aning mga ngan nga niya sa atong screen karon. Haron dili mo masaag. Mga igsoon, ang pagpalambo sa kinabuhi dili mahitabo kung daghan tag sala. Mao na kining atong selebrasyon sa Epipania naghagit sa ninato pagbiya gyud sa sala. Si Herodes simbolo sa sala. Sa dihang nakaplagana sa tulo ka hari ang Ginoo, mubalik unta sila ni Herodes apan pinaagig damgo giingnan sila, lakaw mo sa laing dalan. Motong ni uli sila agi na sa laing dalan. Pasabot wa na sila ni balik dito sa sala. Last na lang ning lingi sa imong tupad. Ingna unsay imo rong biyaan. Ingna ba? Ingna unsa may imo rong biyaan.